What's up guys, mga unta kay watay ginoo watay klase. Kapay mo sila tagkaon guys na tayo sudan na rin ang biplop ng itlogan. Mga batay, gusto anan, tuyo, with sili. Nabot tayo ginisa nga luto. Taon ta guys. Paano ko na sili? Taon ta guys, taon. Kung may klase guys, oiling nyo. Mukbang ta. Kaun ta guys, kaun. Biplop with itlog guys, oh. Kaun. Kaun ta guys. Yun sana nga luto.
Na guys. Wala ito mahulot atong sugdaan guys. Bili na ito yung panood panhapon. Sige ba?